Miani og managlahing komento sa social media dihang gilunupan ang gina-construct nga underpass sa General Santos City atong sa pagbunok sa ulan niadtong Lunes. Ani ang report ni Jess Tony Humamil. Human sa kusog nga bunok sa ulan niadtong adlawng Lunes, ingon ani na ang sitwasyon dinhi sa underpass sa General Santos City kinaugmaan. Gilunupan og halos dili na makita kining gi-construct nga underpass gumikan sa nagpundong tubig baha. Gibatikos sa mga netizen ang maong proyekto. Apan gipasabot sa Department of Public Works and Highways nga wala pa mahuman ang tibuok proyekto. Hinuon sumala sa ahensya na human na ang main structure sa proyekto. Katong pinakailawom bita, pinakaubos nga elevation sa underpass, luto na to ng yuta, maghimo tag dako kay nga kahon sa ana nga yuta ti sa tibuok nga gilapdon sa dalan, kibali tangki sa ilawom. Didto mo paingon ang tubig kung nay mag sulod nga tubig kung niluno. Kung mapuno-puno na to, nay automatic nga pump nga mubumba sa tubig, musuyop ang tubig, ipagawas niya sa dito sa pa overpass. I-connect din niya dito sa kanang drainage sa Sibabaw. Gawas ni ana, duna say paghahimuong laing outlet sa baha sa maong underpass paingon sa sapa. Gawas anang bomba, maghimo pag itag dakong tubo. Diya i-connect anang ilawom sa underpass, ihap dapit anang ni tangke, i-connect nito sa suba sa Silway. Sa tuba doble ang atong proteksyon na sa lunok. Hinuon gipasuyo pa na sa mga trabahante sa underpass ang napundong tubig baha. Gilauman nga mahuman ang maong proyekto karong March 2025. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.